Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og town crier. Sa usas labing una namong biyahe ni Dr. Iris dito sa Hong Kong, gipalitan ko niya og t-shirt nga doon marka nga town crier. Kay ang town crier mao nay murag ngan sa labing unang magsisibya sa karaang panahon. Gatusan na katuig ang nilabay ang opisyal nga mga pahibaw sa mga hari o sa mga reyna dito sa Britanya o sa ubang nasod sa Europa isibya sa mga town crier. Wa pa may mga radio stations, wa pa may mga newspapers sa una. Di man makabasa ang mga tao kay illiterate pa man ang mga mulupyo sa official document sa monarchy, sa mga ahensya sa gobyerno, apil na sa mga pronouncement sa korte. So ang mga town crier maoy mo pahibaw sa maong mga kasayuran ngadto sa mga tapukanan sa karaang panahon. Unya kining background nga morning dito yung exhibit di sa among background, kining painting sa background nga among gipakita ninyo, painting kini sa bantugang pintor sa Pilipinas, graduado sa University of the Philippines, na amigo ni Dr. Iris, si Aman Santos. Kaya daghan kayong nautana, saan ang painting liyo nga na ay ang kanang mong painting mura na siya sibukuan kining magtiayon nga naggakos samtang naminaw og radyo. Tanawa ra gud na ay karaan ng radyo. So ang town crier actually murag maoy karaan nga magsisibya. Mo'y labing unang henerasyon sa mga magsisibya. Unya ang transistor radio, mo'y labing unang henerasyon sa atong pagpaminaw sa mga programa sa radyo sa una. Nagsugod ng radyo sa mga musika, no? Kanturang mga pag ito'y balita ang mga radyo sa una, antun eventually ni graduar na siyang radyo sa mga balita o sa mga komentaryo sa hangtod karon sa atong panahon. Udo ang radyo karon gihulagway nga on its way out na sab kay mapulihan na sa social media, mapulihan na sa internet, mapulihan na sa uban nga mga programa, uban nga mga plataporma, pero wa man kaniadto ra man ang radyo nga giingon nga mawa sa dihang ang TV namugna na giingon ang radyo, wa may ganahan sa radyo kay pulos naman tingog, wa may video nga makita sa radyo, pero ni survive ang radyo bisan ko nana ang telebisyon. Pag kamugna sa YouTube, giingon nga mawa na ng radyo kaya ang YouTube sayon kaayo niya napay video. Nagpabili ng radyo. In fact, sa mga online platforms karon na ay mga format gihapon sa radyo. Kanang kita mga podcast, mga video audio podcast lang. Why mga video? Kay diha to'y survey ang British Broadcasting Corporation sa karaang panahon nga pangutana lagi ang mga bata unsa may labing maayo para ninyo nga mo encourage sa inyong imagination, ang audio o ang video, ang radio o ang TV. Sus, wa paabutan ang resulta sa survey, ang radyo. Ang radyo tungod kay sound ra ang mabati sa mga bata, sila'y mo assign o mga pictures, sila'y mo assign o mga litrato, sila'y mo assign o images sa mga sounds nga ilang madunggan. So I think usa nas mga yawi ngano nga ang radyo nila hutay hangtod karon. Bisan sa labing moderno nga mga kahimanan sa komunikasyon, ang radyo, ang audio nagpabilin nga relevant sa panahon. Pero balik ta sa panahon, unsa may porma sa mga town crier sa una sib? Wa man sila radio station, wa sila. In fact, ang mga town criers way mikropono, way mga sound system. Kay mo man karaan sa una. Ang mga town criers mo barog lang atubangan sa tapok sa mga tao, unya murag iyang pahilumon ang mga tao, paminaw mo dunay importante pahibaw ang hari. Paminaw mo dunay importante pahibaw ang korte. Paminaw mo dunay importante nga pahibaw ang gobyerno. So tanang official announcements ipaagi og town crier sa una. Muna tawag nila town crier. So mura ba og ilang ihilak, ilang isibya, ilang isabwag ang labing importante nga mga kasayuran gikan sa gobyerno ngadto sa mga mulupyo. Ang mga town crier, mga sakop sa elite, dili sila mga masa.
Kay ang mga town criers kamaom na mubasa. Kinang kamao ka mubasa, kamao ka musuwat. Nya gatusan ka tuig ang nilabay ang mga town criers, ang mga mulupyo, di pa ka mamusuwat, di pa ka mubasa. So, ang mga town criers murag mo yung mga educated sector sa society. So, lahi karon nga mga magsisibya, mahimong kabahin na sa masa. In fact, bisag wa ka katunog og kolehiyo, wa ka katunog og high school, mahimo kang maghimo sa imong makasibya ka sa gikan sa plataporma. Kani adto elite ang mga town criers. Mura sila og mga sakop sa ruling class. Dili ka mahimong town crier kung wa kay nakamauhan. Kung di ka kamao mo basa, kung di ka kamao mo suwat. Kaya mga town criers, gikan sa official announcement, ilang iswat. So, murag as early as then, sa panahon sa mga town criers, ilan nang i-translate ang opisyal nga mga mensahe ngadto sa mga termino o ngadto sa mga yanong nga pagkasuwat nga masabtan sa mga mulupyo. Kay kung ilang basahon ang unsa ray nasuwat sa opisyal nga mga dokumento, mahimong di masabtan, mahimong lawom ra kaayo o komplikado ra kay mga termino, di masabtan sa mga mulupyo. So nianang aspetuha ang mga magsisibya karon pupareha sa mga town crier sa una. Kay karon kung magsisibya ka, yung mubasa lang ka usay nasuwat sa newspaper, basahon na nimo usay nasuwat sa libro, why interpretation, why simplification, why translation, mahimong di ka masabtan sa imong audience. Although na sa mga magsisibya na tungod sa ka-inventive nila, tungod sa ka-creative nila, mamadol na hinuon ang issue. In fact, doon ay mga magsisibya nga mutuyo gyud sa paglubog sa issue aron sa paglingla sa mga tigpaminaw sa ilang audience. Naglaylay ng mga klase sa mga magsisibya. Hinaot nga doon na natay katakos sa pag-ila, kinsay mga magsisibya nga tarong, kinsay mga magsisibya nga nagsulti sa tinuod, kinsay mga magsisibya nga gigamit nga mga turutot sa mga politikanong interes, sa ekonomikanong nga mga interes. Pero ang mga town crier sa una, doon ay gahom sa gobyerno. Kay doon naman sila proteksyon. Kaniadto, kung imong hilabtan o bugal-bugalan ang town crier, murag ka nang hilabot o nagbugal-bugal sa hari o sa reyna. Kay, importante ba ang mga pahibaw sa mga town crier sa una? For example, usa sa ilang pahibaw, mao ang pagpauminto sa buhis. So, of course, masuko ang mga tao sa ilang pahibaw, nga umintuhan na sa mga buhis, magbagoon na silang bayad og buhis, maibanan na sa mga ilang kita, maibanan na sa mga ilang mahibili nila para sa ilang inadlaw nga mga panginahanglan, kay kinsa may ganahan og mas taas nga buhis. Di man gyud ganahan mga tao og taas nga buhis. So dako kay tentasyon nga bunugon ang town crier, hilabtan ang town crier, binuangan ang town crier. So dunay balaod sa karaang panahon na manghilabot gani ka og town crier, mura ka nakakomit og treason, di mo na. Kadako sa proteksyon sa town crier. Karon mahimo ra man imong hilabtan ba? Ang mga sako sa patyon, mga gipatay mga Duterte, ang mga sako sa media nga nangahas pagpaghilabot niya sa una. Gipapatay sa mga politiko. Daghan kay mga sako sa media nga wa sila ganahis mga sibya. Kadaghang masakir, katong Maguindanao masakir, kadaghan atong mga sako sa media ang gipamatay. Wa na may proteksyon ang mga sakop sa media. Although sa atong mga balaod na ay gamay proteksyon nga gihatag ngadto sa mga sakop sa media. Nakasuway naman ko ubang nga kasong libelo na ay probisyon sa balaod nga kung magsisibya ka, doon na kay proteksyon sa imong speech. I-presume nga ang imong sibya naglambigit o public affairs, ubusa ang ngayon kang hatagan o proteksyon nga dili ka masayon-sayon sa pagbukod. Although ang atong libel laws, gibutangan sa mga dihang provision nga you are presumed nakahit, you are presumed malicious until makaprove ka nga way malisya ang imong mga sibya. Usa sa mga lecture ni Attorney Pacheco Chiking Sharis namo ni adto sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nga alkansing daan ang mga sakop sa media kung ikiha og libelo kay murag ang presumption of malice na anadaan, nagtangag na daan. Ikaw nga sinumbong maoy kinahanglan mo matuod sa korte, mo to'y malisya ang imong komentaryo, ang imong komentaryo mahitungod ra gito sa panggobyerno, dili sa personal, dili to personal nga pagpangatake. Mao na nga
ang kasagaran yung lecture namo mga batan-on pa mga sisibya sa una og applicable ni hantud sa batan-on mga magsisibya karon na mo atake ganita og mga politiko o ni bisan kinsa mo atake ta og mga government officials, mo atake ta og mga negosyante, mo atake ta og mga private individuals. Kinahanglan ang atong atake mahitungod sa ilang conduct dili sa ilang personality. So di gyud ka mo atake tungod kay batig naong ang usa ka opisyal sa gobyerno. Bati siya pang gobyerno. Bati siya og pagtuba, bati siya og liderato. Ayog hilabti ang iyang agtang, ayog hilabti ang iyang ilong, ayog hilabti ang iyang ritoke. I-equate yun sa iyang governance. Ang iyang yung conduct, ang iyang yung official acts, mao'y komentaryuhin. Dili ang iyang personalidad. Otherwise, sayon na kay kapamatudan nga naka-commit og libelo, mahimo kang multahan, mahimo kang prisuhon, depende sa gibutan sa mga huwes. Although doon na memorandum ang Korte Suprema karon sa tarang mga hukmanan, bisag wa pa ma-decriminalize ang libel, doon na memorandum ang Korte Suprema nga multa na lang ang ipahamtang sa mga makonbikto og libelo. Dili wa na priso. Although directive ra mo na sa Korte Suprema, mahimo ra na supakon sa lower court. Mahimo gyud kang pahamtangan gihapon og priso. Kay naamang ang balaod, wa pa man tangtanga ang balaod nga nag-criminalize sa libel. Pero daghan kay na mga pagsuway nga i-decriminalize ta ang libel hantud karon wa gyud mapatuman kay ang mga kongresista o mga senador di man gusto nga mahayahay ang kinabuhi sa mga magsisipya, sa mga komentarista o sa mga kolumnista kay sila may masugamak sa mga pagsaway kung wag tango na lang silot sa priso sa mga magsisipya o sa mga magsusuwat, sa mga periodista. So ang mga town crier sa una, protected. Why manghilabot? Manghilabot ka nga treason kung imo hilabtan ang town crier. Utong gawas nun ang mga town crier sa ilang mga pahibaw. Kampante sila, nabisag ang ilang mga pahibaw, lisod kaayong ng mga palasunon sa katawhan, dugang impositions, dugang buhis, dugang obligasyon nga sa katawhan, dili sila hilabtan tungod sa proteksyon sa monarchy. Nga doon na sila mura silang representante sa hari, mura silang tigpamaba sa hari. Although eventually, ang mga town criers gigamit na sa mga negosyo. Kaya tumaw na sib ang dagko nga mga negosyo sa karaang panahon, ang mga town criers na sad, mo advertise sa ilang mga produkto. Sumura gyud og mga magsisibya. Ang mga magsisibya, gawas nga mo balita, gawas nga mga komentaryo, mo sibya sa og endorsement sa nagkalain nga mga produkto or mga negosyo. Although na ipipila ka mga media organizations sa doon karon nga modili sa ilang mga komentarista o sa ilang mga newscasters sa pag-endorse og bisan unsang produkto. Kaya hantod karon ang ABS-CBN ako nahibawan bisag wa na sila radio station o TV station modili gihapon sa iyang mga news personalities sa pag-endorse og mga produkto. Lahi sa ang policy sa GMA o sa ubang mga media networks gawas nun ang ilang mga personalidad sa pag-endorse ng mga produkto. Ang mga artista sa ABS-CBN mahimong mo endorse og products, pero ang iyang news personalities dili maka-endorse og products. Maunay giawayan ni adto nilang Mel and Jay, kato nilang Mel Chanco o ni Jay Sonsa sa sila pa'y nagkahigugmaay, kaya nagkaipon man ni si Mel Chanco o si Jay Sonsa sa una, o ni Anhing Dong Puno. Si Dong Puno mo to'y Senior Vice President for News sa ABS-CBN o siya mo'y labing kusganong ni pahamtang o labing unang ni pahamtang ini maong lagda. Yan isupak silang Mel and Jay kay sikat man kay ilang tandem sa una, Mel and Jay, ni-endorse sila og sabon nga iglalaba. Murag Tide man tayo ilang gi-endorse. Perting, of course, nakalapa sila sa lagda, so I think isuspenso sila. Nasuko si Jason sa o si Jason sa manggutoy murukinto kaayo si Mel Chanco kalma ra man ni. Pero tungkol sa influensya ni Jay, nikiha sila sa ABS-CBN, napildi sila. Kaya gipatigbaw mo sa korte ang policy sa ABS-CBN. I think napahawa gid sila o sila ni pahawa sa ABS-CBN. Mo to si Mel Chanco nabalhin sa GMA. Pero usa na siya mga pioneers unta na mga personalidad sa ABS-CBN. Laing mga pahibaw sa town crier sa unang panahon, sila yung pahibaw sa mga pahinumdum, batok sa sunog. So, usas mga trabaho sa town crier sa unang gawas nga muhimong mga pahibaw, mura siya mo survey kinsay mga panimay nga wa mapaong ang mga sugnod. Yung mga sugnod pa man to sa una. Karaan pa man kay panahon. So doon yung mga sugnod nga napasagdan, nga nagsiga pa, doon na paibaga, kuyaw ka isa sunog, maangin ang ubang kabalayan, ilang badlungon ang mga tagbay. Paungan ang inyong sugnod, nagbaga pa na inyong kusina, paungan na sa di mo mga tuog. Kaya kuyaw ka sa mga aligato.
mulupad ngadto sa ubang kabalayan. Ang mga town criers gigamit sa aron sa pagpahinumdom sa mga tao pag sakto og labay sa ilang mga basura. Dili ilabay ang basura sa sapa, dili ilabay ang basura sa bisan asa nga bahin sa daan, ilang ibutang og sakto nga punduhanan. So man trabaho sa mga town criers. Mura sa mga magsisibya karon. Sige lagi hamon og pasidaan nga di tapataka og labay sa atong basura pero tungod na sa global warming. Sa una, giauha ka mga lumpio sa di pagtaka og labay sa basura kay tungod sa langaw, tungod sa sakit, tungod sa kagaw or sa kahugaw sa palibot kung magpataka og labay sa basura. Wa pa may global warming, climate change sa karaan nga panahon. So through the years, relevant gihapon ang mga town criers or ang mga magsisibya tungod sa kasayuran nga kinahanglan ipakatap sa katawhan. Sa pikas nga bahin, napakita sab na nga katawhan, wag maliksyon. Sa karaang panahon, pataka di gihapon labay sa basura, hantod karon, wag kita maliksyon. Na dili makadaot sa atong kalikupan, dili makaayo sa atong kalikupan, in fact makadaot sa atong kahimsog ang pagpataka og labay sa atong hugaw, sa atong mga basura. Kanito sa panglawas lang karon hasta sa atong planeta, dako na kayong hulga ang pagpataka og labay sa plastic, wa pa say plastic sa una, pagpataka og labay sa atong mga biya o sa atong mga basura. Doon na say mga town crier sa una nga i-hire pagpahibaw sa umaabot ng mga kasal. Eh doon na may abot mga narcissist na bato sa unang panahon. Gusto man sad nga mapahibaw nga birthday nila. Gusto man sad mapahibaw nga maminyo ang ilang anak sa usa ka inila kay pamilya. Sumuhire sila sa mga town crier sa pagpahibaw nga mag-birthday ang anak ni so-and-so. Dakong hikay sa iyang anak, pero ang mga imbitado ray makatambong, pero gusto niya mahibaw ang tanan na mag-birthday ang iyang anak. Nagkaslo na ang iyang anak. Napangasaw na ang iyang anak sa usa ka sakop sa royal family. Na mamana ang iyang anak o adunahan na sakop sa katilingban. Kini mga pahibaw sa Facebook karon na birthday, pahibaw sa mga wedding anniversaries, pahibaw sa mga special occasions, mao na trabaho sa mga town crier sa una. So, mas maayo lagi magtuon tas kasaysayan. Kay maura gyud ang mga pahibaw sa karaang panahon, maura gyapon. Tanawa ra gud kanang moadto ka sa Cebuano Study Center, naa diha ang bagong kusog, naa diha ang karaan kay nga mga issue sa Freeman. Ya Freeman ba kapilan is gatos ka tuig na nagprinta hangtod karon buhi pa ang Freeman. Ang mga karaang kopya sa Freeman basaha, maura gihapon ang mga udod karon. Magpahibaw sa birthday, magpahibaw sa problema sa traffic, magpahibaw sa problema sa baha, panagsungi sa muhon, sa utlanas mga yuta, panagsungi sa mga politiko. Kaya mga politiko nagbalinbalhin o politika doon ng mga partido, pasagilanay sa mga politiko o kahiwian sa mga transaksyon sa gobyerno. Maura gyud gihapon ning mga problemaha. Ug wa hangtod karon wa gyud ni maatiman kini ambot ngano makaingon bata nga di kita makatuno sa atong kasaysayan. Wa gyud nato kalikayin ang mga problema sa unang panahon. Basta si Cabino Guerrero mo'y nakali dito sa Freeman, karaang Freeman sa Cebuano Study Center. Karaan na kayo pila nakatuig na labay. Sus pertingkurata ni Bino Guerrero. Usas mga artikulo sa Freeman, usas mga balita sa The Freeman atong 1970s na problema kaayo ang traffic sa First Mandawi Mactan Bridge. Na problema na sila 1970s pa. Sa trapiko sa First Mandawi Mactan Bridge. Hangtod karon. Napuna na lang ang problema. Na problema na sa trapiko sa Marcelo Fernand Bridge. Duha na lang tayo, problema na gihapon. Ang trapiko. Tali sa siyudad sa Lapu-Lapu o sa siyudad sa Mandawi. So, wag gihapon na makatuon sa leksyon. Kani adto unta sila na problema ang trapiko diha sa First Mandawi Mactan Bridge. Naghuna-huna ng mga solusyon ang mga opisyal sa Lapu-Lapu ug ang mga opisyal sa Mandawi unsaon nga dili na ba problema ang trapiko. Na karon nagtukod tag ikaduhang tayo, problema gihapon ang trapiko. Mao ra gihapon problema ha. So maybe panahon na gitiyaling nga ibanan ang gidaghanos mga sakyanan. Kaya bisan pila pati kay taytayan ang matukod, dili gyud masulbad ang problema. Nanatay si Silex. Gamay ra kay mo gamit sa Silex kay do na may bayad. Gawas ng gamay kay mo ba nganong gamay kay mo gamit sa Silex kay hapsay kay iso nimo diri sa South Road Properties pero abot nimo dito sa Cordoba way klarong daan. Magubot ang trapiko dito. Mura kang nagsubas imong kaugalingon sa traffic jam dito sa lungsod sa Cordoba. Kay giuna magtukod ang taytayan, wa pa may madan nga igong dawat.
So I think ma-maximize pag-ayo ang CCLEX kung doon na naidan na direktang muhatod nga to sa airport. So tanang taga-south nga moadtong airport, di na moagi sa Mandawi, di na moagi sa di na moagi sa Lapula, sa dakong bahin sa Cebu City, mahimo ra dito na lang sa CCLEX. Igluwak nila CCLEX, diretso na sila sa airport. Doon na yung dan, namuda nila na to sa Mactan Cebu International Airport. Na maybe maibanan o jutay ang trapiko diri sa Cebu City North o sa kinatibukan sa Mandawi City. Kung sa dakong bahin sa Lapu-Lapu City. Kung gikas Cordova, doon na direktang dan padung sa airport. So, maray usas sa mga gilabi ni Manny Pangilinan, kay maalkansi bes Manny Pangilinan, dugay kay siya makabawi anang iyang binilyon ka pesos nga gasto sa pagtukod sa CCLEX kung way igo nga mga motorista nga moagi. Niadto sa karaang panahon, ang mga town criers mo pahibaw sab sa road closures. So doon yung mga daan sa una nga siraduan para sa kalihukan sa Rayna, kalihukan sa Hari, kalihukan sa importanteng kalihukan sa gobyerno. Pahibaw ng mga tao, dili mo makaagi ang inyong mga kabayo, ang inyong mga, kung sa patong ilang mga mode of transportation sa una, di mo makaagi diri kay siraduan ng dana, kay gamiton ining adlaw, ining orasa. So, tanang importante nga mga pahibaw, nga karon kasagaran atong mahibaw ang pinangi sa mga radio stations, mga TV stations, mga newspapers, gipaagi sa mga town crier sa una. Eventually, nawa ang mga town criers sa dihang ang mga tao edukado na. Ang mga tao kamo nang mabasa sa mga notisya. So ang mga notisya ibasahon sa mga town criers, ibutang na lang sa mga munisipyo, ibutang na lang sa mga merkado, ibutang na lang sa mga conspicuous places. Kaniadto di ay naimangutan na tiyali ang mga town crier sa una liyo. Kinsa may mo check kung sakto ba ang ilang pahibaw. Dili ba minaumao, di ba lang pakapinan ang ilang pahibaw. Tiyali sayop ang kasayuran nga ilang ipakatap. I'm sure doon yung mga town crier sa una nga mga palahubog, doon yung mga town crier sa una mga pataka lang sab. Pero ang ilang check, ang ma-verify ang ilang pahibaw sakto ba, kay human nilang pahibaw ang lagda, ilang i-post, ilang ipapilit ang pahibaw, ang opisyal nga notisya, ilang ipapilit dito sa munisipyo, ilang ipapilit dito sa mga government buildings. So, ang mga mulupyo nga kamaong mubasa, magka-verify sakto ba itong pahibaw sa town crier. Otherwise, ireklamo ang town crier nga ito sa hari, napataka lang, gibali niya ang kasayuran, makadaos hari ang iyang kasayuran, ang town crier mao'y bitayon, mao'y masilutan. Ang sweldo sa mga town crier sa una, dako ilang sweldo sa una, kay kuan man, mura ang ilang trabaho, highly skilled man. Di man makahimo ordinaryong mga mulupyo sa ilang trabaho. So dako ang ilang sulan sa mga town criers. Sukuhay sa sweldos mga magsisibya karon tungod sa ka-ordinaryo na lang television, kinsa makuha sa isip magsisibya na sus, kabarato in taon sa sweldo sa mga magsisibya. Mao na nga pait kay kinabuhi magsisibya kung ang sweldo nimo mahimo sa ligan. Pait kayo, dili makabuhi og pamilya. Gawas sa mga professional media organizations na hatagan yun sa saktong sulan ng mga benepisyo ang ilang mga magsisibya, ang ilang mga periodista, pero doon na magdidaghan kayo ng mga radio stations na pait kayo sitwasyon. Doon ay mga radio stations din sa Subo, madili cash ang sweldo. Ang sweldo, GC lang. Ipaagi lang mga gift certificate. So, imbis mo dawat ka og cash, sa pizza 15 o pizza 30, imong dawaton GC. So, imong GC, may imong gamiton pagpangumpra in town sa panginahanglan sa imong pamilya or GC sa restaurant at tuloy talo mga on dito sa imong pamilya sa maong restaurant, dili cash. In fact, dihay higayon naglisod pag-ayo mga radio stations din sa Subo. Hantod karon, daghan kay radio stations nga naglisod na ang ilang sweldo sardinas. Doon sila advertiser na manufacturer sa sardinas, dili gusto mo-advertise. Pero nakumbinsin nila advertise lang, ay di lang kwarta, sardinas na ibayan sa advertisement. So, bukti sa advertisement sa usa ka radio station, muhatag ang manufacturer og sardinas, pila ka karton nga sardinas. So, ang sweldo sa, kabahin sa sweldo, sa ilang mga magsisibya, 2-3 ka karton nga sardinas. Yan sa din, reklamo ang mga magsisibya nga, siya, paita po kabugat sa sweldo, amo dadon sardinas dito sa Mumbai, di man na mo mahurot o kaon. So, ang radio station in town mo, mubaligya og sardinas. So, nihangyo ang radio station sa
ilang mother organization na mahimo ba ibaligya na mo sa dinas sa inyong mga trabahante aron ma-convert na mo og cash. Na of course barato kay pagkabaligya sa dinas. So barato kay sundo madawat sa mga trabahante. So kung nagtumo ka ng mga magsisibya, mugiro kayo, mga magsisibya ito ang mura sa rabanit sa na utro sa sila nagkalisod-lisod. Na yung mga magsisibya karon nga wa klarong qualification, delegate in town, sila kasiguro ba sa quality sa broadcast, pero patingugon lang kay aron lang dunay sud ang radio station. Dunay makatingog sa airtime. Dili sila black timer, ang black timer mabayad man sa airtime, patingugon na sila libre. Inana na lang ba gusto ka mabatian mo tingog sa radyo? Tingog lang libre, pero sabot doon na gani mo palit sa oras, matangtang ka. Or, kung gusto ka ma-permanente, bayad, pabayron ka sa radio station. Ingon na itaw ang sitwasyon sa mga radio stations. Daghan kay mga radio stations karon na lisod ang sitwasyon sa mga magsisibya. Kung doon na may sweldo, ang sweldo ko ano lang ba? Panggasolina na lang. Kung doon na kay sakyanan, pambliti na lang. Dili yung paigo para sa dako kay invitasyon des media gamiton ang mga radio station, gamiton ang mga radio programs, gamiton ang airwaves para sa dili maayo nga mga paagi. Magtribol-tribol na sila karong wa pay eleksyon, pero dayong 2025 ana sila diha magkakwarta. Kay daghan man kay mga managan, daghan man kayong gusto magpa-interview sa mga sakop sa media. Nya ang mga politiko gud gawas ani mga politiko bangbat-an, di man gud kahibaw kon pilay na minaw ang mga radio station. So daghan mga politiko nga bayan bahala og way naminaw, or kung doon namin naminaw, way mutuo sa maong magsisibya. Mao nay nakapait sa atong broadcast industry karon. Pero nanukad ning tanan sa mga town criers. Sa ito pa, sukad pa sa una ang mga town criers, government mouthpieces. Nahimo siyang tigpamaba sa opisyal nga mga pahibaw sa gobyerno. Eventually, di-evolve ang radyo na himo na siyang fiscalizer sa gobyerno. Dinis ato sa Pilipinas o sa ubang kanasuran sa kalibutan, daghan naman kay mga radio station kamusukol na sa gobyerno, mo atake na sa gobyerno. Pero lahi sa ubang kanasuran na tinahod ang mga magsisibya, gihatagan o pagtahod ang ilang mga komentaryo, gihatagag luna sa demokratikanhon na mga institusyon ang ilang sukwahi ng mga opinyon dinis ato kukod. Mahimo kang bukdon, mahimo kang pahilomon, sumasa na hitabo sa ABS-CBN. Gikadlukan karon sa SMNI, kung sayon-sayon lang sab og sira ang SMNI, nagamiton na gihapon nga president, sama sa ABS-CBN, na kung doon mga has o komentaryo batok sa mga dagkong opisyal sa gobyerno, mahimo ra gyud kang paungon diha dayon, pinagi sa pagsuspenso sa imong prangkisa. So, lisod kayong gamiton ng argumentuha para sa SMNI, kaya di pa nila sila tinuod ng media organizations, pero mahimo manggong gamiton sa gobyerno ng president. Kaya ang prangkisa naman yun, mga ilang review, o kung ilan ay masuspenso ang prangkisa, bisan unsang orasa, dili tahuron ang lahutay sa prangkisa o pila ka tuig, kuyaw, kung gamiton na sa nila, batok sa lehitimo na ng mga media organization sa sunod. Kay karon di man ka makasibya kuno kay prangkisa gikan sa Kongreso. Muna nga limitado ang kagawas nun sa mga broadcast stations din sa Pilipinas kaysa mga print media. Kay himo lagi kag newspaper, business permit ray man kinahanglan. Wa may ahensya sa gobyerno nag-regulate sa print media. Of course, eventually, ang print media, mga paong, mga muhunong o publikasyon, kaya wala kwarta, wala ikusustenan, wala advertiser. So, inaot magka-realize na bisan sa evolution sa media, sa nakalilay mga plataforma sa media, ang ultimate boss sa media, mao ang katawhan. Bisan sa panahon sa mga town criers, kung ang mga tao dili ganahan sa town crier, mailisan dayon. Kay kaniadto ang qualification sa town crier kinahanglan nga dako kay tingog. Aron daghan makabati. Imo town crier mo ra naghunghong, di makabati ang naas layo. Mo reklamo sa hari, ilisan og dakong tingog. Ang town crier kinahanglan klaro nga molitok.
magkayungit imong town crier, dili masabtan ang mitsahe, kuyaw misinterpret hinos mga mulupyo, kuyaw mo alsa hinon batok sari. So ang katawhan, mo'y ultimate boss, bisan sa panahon sa mga town criers, hangtod karon. Bisan kung trabahante ka, may musuldo ang imong employer, ang katawhan gihapon may imong ultimate boss. Nga naman, kay kun ang katawhan dili ganahan nimo, dili mo saling nimo, ang mga advertisers dili sa mo advertise. Kay wa may listenership, wa may viewership. Ang maong magsisibya, ang maong moderno nga town crier. Kami karon nga nagsibya na sa amo na lang kaugalingong channel sa YouTube, gitawag mi mga content creators, mas dependent mi ninyong katawhan. Kay kung di mo mutanaw namo, makitaan man sa mga advertisers pila rin nagtanaw namo, dili sila mo advertise. Kung di sila mo advertise namo, way mo tanaw sa among channel, dili may mabuhi. Wa may income. Wa may mapaabot ining tapos sa buwan. Kaya kining YouTube, monthly man ang payment ini. So, hinaot makarealize ang katawhan nga dako kaayo mo og gahom. Kung di mo ganahan sa content sa media nga inyong gibasa o inyong gipaminaw o inyong gitanaw, mahimog yun mo nga mo reklamo. Mahimog yun mo nga mo protesta. O ang magsisibya, mapugos sa pagpaminaw, mapugos sa pagsubli, kung sa itong ilang sayo, mapugos sa pagsusi, diin sila nasipya. Otherwise, kung inyo silang biyaan, sila mo'y mo kuyain. Sila mo'y maluya. Sila mo'y mamatay. Figuratively, of course. So karon sa nahitabo ni Jokoy, nagkarbo ta kay na itong mga Pilipino nga dunay Pilipino nga host sa Golden Globe Awards nga gipahagayon karong adlaw dito sa Estados Unidos, pero sus ang mga reviews ni Jokoy hilabihan kabati. Gibuhat in fact si Jokoy atol sa Golden Globe Awards tungod kay iyang giinsulto si Taylor Swift, iyang giinsulto ang Barbie, iyang giinsulto ang pelikulang Oppenheimer. Diya wa bagi sukaranan ba? Wa gi humor. Murabag for the first time na expose si Jokoy nga may lang kay ni siya sa pagsigi og sibya aning iyang naandan nga mga komedya nga makapasakit. Maminaw ka sa mga komedya ni Jokoy, may insulto ba yan? Sa mga Pilipino anang kasagaran siya mga komedya. Pero sa man Pilipino man na mura bata og ganahan na lang sad nga gi-expose ang atong mga taras na mga Pilipino nya sa pakatawa nga paagi, pero sa iyang first appearance is it host sa Golden Globe, mamiligro ang karir ni Jokoy na ma-expose siya nga di gyud na siya kapani. So eventually, dili ang mga producer sa Golden Globe, dili ang mga opisyal sa Netflix, dili ang mga producer sa pelikula mao'y mo determine kinsa ang mo-host o dili ang katawhan. Ang feedback sa katawhan labihan ka importante. Ang feedback sa katawhan labihan kabugat sa pag-determine sa content sa media. So inaot, ang katawhan makarealize anang maong gahom. Ug ang feedback sa katawhan, ang sentimento sa katawhan mao'y untay angayan nga mo determine kinsay mo hupot sa labing taas nga mga pwesto sa atong gobyerno. So kung atong bantayan ang mga sakop sa media, kinsay kasaligan, kinsay dili, nganong ato bang hunungon ang atong pagbantay sa mga mayor, sa mga gobernador, sa mga kongresista, sa mga senador, sa mga presidente, sa mga vice-presidente, o ubang mga opisyal sa gobyerno. Hinaot sama ta kahimantayon sa atong mga opisyal sa gobyerno. Atong giinitan ka ng post na nireklamo kay barato kaayo ang iyang engagement ring, 299 pesos na haskang daghanan ni komentaryo, haskang daghanan ni timang. Pero tanawa, Kawats Customs doon na pabay nagsaba-saba, Kawats sa BIR doon na pabay ni Buyan, Kawats LTO doon na pabay ni Badlong, Kawats City Hall, Kawats Kapitolyo doon na pabay nagpakabana. Murag nasayop ang punteriya sa atong enerhiya. Tuas beauty contest, tuas PBA, tuas NBA, tuas sa mga social media posts, inay ang ato untang pangilabutan mao ang mga transaksyon sa gobyerno na naggasto sa atong kwarta, naggasto sa atong hinaguan nga buhis, nang usik-usik sa ato itong siningtan isip mga magbubuhis ining masura.
Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon ng pagsalig o pagsuporta o pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilong-kilong. Salamat, CB girl.